Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo. Among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Baday, 32 anyos. Usa ka OFW sa Qatar, apan taga pinamungahan si bugit ko. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa napalit kong yuta nga tukuran ko na unta og bay. Apan, may lain mang may claim. Ingon ini ang mga panghitabo. Baday. Muhilak naman hinoon nga nauli na ko. Kang mingawan ako ni mo na ko. Laay ba yung mama? O niya sa mandi na ka mabalik sa Qatar. Ay, si mama, uy. Mapagani pag-abot na ako. Iskot na magbalik. Unya na ko mo desisyon, anak ma. Mag-agat ko sa yuta nga gusto na akong paliton. Ha? Kayo, mapalit din ako, ma. Mabalik pagit ko og abroad. Kay patukuran naman niya na nakupay. Kang kinsa ba nang yutaa ang imong paliton, oy? Kuan. Si Kap ang nagdeal na ko, anak ma. Kaila ko nun niya ang nagbaligyan ng yutaa. Aw, maayo di ay kay si Kapitan mismo ang nagdeal, anak. Makasalig ka. Maugid, ma. Naibaw kong legit yun ni ma. Maong atuon ko dayon si Kap. Kay makikita sab ko sa tag-iyas yuta. O mutanaw po ko sa luna, ma. Nauli na gid ay ka, balay. Payo pag-abo. Salamat, Kap. Si Brando di ay. Ang tagya sa yuta. Ay. Mayo pag-abot, ma'am. Ay lang pagmaam na ko, uy. Baday na lang. Kompleto ba sa papilis ng yutaan ni mo, sir? Brando na lang sa ma'am. Baday day. Okay, kay formal sa kahit itong magmamog sir to, eh. Nya, mga silingan naman di ay ta. Pero ang una na kong naibawaan ba nga tag-iyaan ng yutaa, sila man sinang Sidra o Noy Timoy, di ba? Oh, sila na ako maginikanan. Og mawalagi, waka na yung taon. Patay na sila. Og na akong gibilin ng mga yuta. Kaya ako may nagatiman adto nila dihang mga buhi pa sila. Naramang ka kay papilis anang maong yuta? Oo, niya. Nakapanganin na ako ang titulo. Nara. Pila gani gidakon aning yutaa, Brando? 250 square meters, baday. Nya, pila may baligyan ni mo na ako ining yutaa, Brando? Nasugdan na gyud nimo papanday ang imong bahay, baday. Maugid, ma. Maumular gid ko balik sa Qatar. Aron mahuman ding bayan, ma. Kaliyog lang, be. Paunong niyang pagpanday na niyo yung bay.
Oy, Unsa? Ngano ko no? Kinsay nagtugot ninyo nga magtukod og bay aning among yuta? Ha? Ay, ma'am. Ako naman ning napalit yutaan ni Brando, ma'am. Igsuon ko ni Brando. Og wa mi makapirma uban pa niya mga igsuon nga ibaligya niyang yuta sa among mga ginikanan. Ha? Nakurat ko, sa dihang gisugdan ko na unta og papanday ang akong bahay sa yuta nga akong napalit. Kay may igsuon sa tag-iya sa yuta nga mipugong sa construction sa akong bahay. Kay wa ko no sila mahipaw nga gibaligya ni sa ilang igsuon. Unya, Tuwa na lagi. Pataka mo kung pamalit og yuta, gud. umsod ko magpatakag palit gud pa. Si Kape nagdil ani yuta mong misalig sab ko. Apan dili lagi limpyo ang titulo. Limpyo man to pa, uy. Aw, na naman ganiinin ako, oh. Bisag tan-awon pa nimo. Pangani itong Brando ang nakabutang sa titulo. Unya, anong nitabo man na nga nang claim pang iyong isuon? Ambot yun anak nila pa, uy. Kung naunsa na na. sa akong nahibawan sa mga marites ditos barangay nga ilang silingan kaniadto, nga kanang yutaa sa ila yun ng mga ginikanan. Di ba? Kung mauna, may katungod ang uban niyang isuon. Pero, kanagod ko nung mga igsuon ni Brando, mga burukinta kaayo. Manukol sa ilang mga ginikanan kaniadto. Maong kana ko nung yutaa, gibili ng Brando. Bahin na anang Brando. Unya, kay kanang uban niyang mga igsuong gipanagaan naman kuno na sa ilang mga ginikanan. Dili anang lugara sa laing lugar. O kana kang Brando na nang yutaa. Oh, mga brukinta yun ay ng mga igsuong Brando. Ay, kagubot ba yan ang yuta ang imong napalit? Oy, baday. O sa to, gipatawag ka sa barangay. Kay ikiha ko no ko nila og apil pa. Kay ngano ko nung nagtukod ko og bay sa dili akong yuta. Tiyaw mo na. Yaw, saan na ni mo ron? Oy, ito bangon ako sila pa, oy. Nadong ni apil-apil man ko nila na ilang lalis silang yuta, oy. Ganong apilon man ko nila og kiha, ha? Nga bayar man ko si yuta. Apil gyud ka na mong ikiha, ma'am. Kay pataka man nakagtukod og bay sa dili nimo yuta. Ako na lagi ng yuta, Kay ako naman ang napalit. Dili pa na matawag ang imuhang yuta, ma'am. Kay wa may mahibaw nga gibaligya ba di ka na sa amo igsuon. Yuta ba yan na sa amo mga ginikanan? So may bahin gyud mi ana. Pero mahimo bang mohangyo ko ninyo? Nga dili lang ko ninyo iapil-apil sa pagkiha? Ganun iapil man ko ninyo nga iko raman kung mipalit sa gibaligya nga yuta sa inyong igsuon. Apil ka, ma'am, apil ka. Kay ni palit kag yuta nga wa ka makahibaw kinsay tag-iya. Unya nagtukod pag gyud kag bay sa amo yuta. Kap, pwede ba nga ilabas na lang ko nila ini ilang lalis nga managsuon, Kap, uy? Sila nalayo sayap, Kay wag yun ko isa, ini. Ikaw rabi akong gibaligyan sa yuta taon. Ikaw ba yung nag-deal na ko, ani, Kap? Unya, samok man din ninyo taa, Kap, uy? Ayaw kabala ka baday. Kay may gikuptan ko nga titulo ani yutaa. Valid ang pagpalit mo ni ning yutaa. Nalangan hinon ko glargaan ni palik sa Qatar tungod sa kakubot sa yuta nga akong napalit. Nibati na hinon ko kabalaka, kay giapil-apil naman hinon ko nila og kiha. Ang akong mga pangutana mo kining musunod. Unang pangutana, nakapalit ko og yuta nga nakapangan ang titulo kang Brando. Apan ang claim man ng uban niyang mga igsuon, kay wa pa kuno ni mabahin. Dili pa day balido ang akong pagpalit. Ikaduhang pangutana, kung wa pa ni mabahin yutaan nilang managsuon, nganong nakapatitulo man si Brando ini? Posible pa nga gitrabaho ni Brando kining maong titulo o piki ang iyang titulo? Ikatulong pangutana, giapil ko og kiha sa mga igsuon ni Brando kay mipalit ko ko sa ilang yuta ug nagpatukod og bay nga wa sila mahibaw. Pwede pa rin ko nilang iapil-apil ani nga igo raman ko mipalit ug wa man ko mahibaw sa ilang kasamok. Ikaupat o katapusan, wa na ako mahuman og patrabaho ang akong bay kay giadto ko sa nagpailang abogado sa igsuon ni Brando nga ipahunong ang pagpapanday sa akong bay. Pwede ba din silang mo pahunong nga gibayran ko naman ninyo taa?
Mulargahay ko og balik sa Qatar. Mapiktuhan ba ko ining kasuha? Palihog, tabang yung tambagi ko, kini ang akong suliran, baday. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako karong adlaw ang tingog nga inyong mapaminaw sa kahanginan ug tungod ako usa ka abogada punto legal ang atong pagkahisgutan karong adlaw. Busa sa mga pangutanang kinahanglan sa kaalam sa mga balaod, no? Attorney Elaine to the rescue gid ta always, guys, no? So ipadaan inyong suwat sa suliran _612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ang atong mga sukintig paminaw? Unsa may mga New Year's resolution nato dinha kay patapos naman, hinapos na tuig. Kumusta man ta? No? I hope the year of the fire horse 2026. Ako ba na year of the horse baya ko, guys, no? Hinaot unta nga maghatag hapon nato og nindot, no, nga vibrations, good luck, more blessings, and more happiness kanatong tanan, nga dili lang yun unta ta wag tangag paglaom. New Year is a symbol of new hope, so ayaw og paglaom, no? Marilyn D. Balili, Che Formentera Gilay, Colongan. Salamat kay inyong parayong pagpaminaw. Arlene Dalaget, no? Thank you kaayo. Helen Dator, Sugano Bugos, muna ang mga usual listeners nato. Bel Cantila and si Rosie Ababon Limbo ug si Maria Luz Abelia. Hello and greetings ninyo. Thank you for following and liking our page ato ang Facebook account nga Elaine Tantengco Bathan. And please continue to like and follow kini ang Akong Suliran official writers page ug mapaminaw gid ninyo ang ato ang mga nagkalain-laing programa, guys. Dili lang sa radyo but also sa Facebook account nato nga DYHP RMN Cebu nga naanay 1 million followers. Yehey, hinaut unta nga sa 2026 mulambo pa, mudaghan pa ang ato ang followers because that will show unsa kagrabe ang pagsalig, paghigugma ninyo sa mga nagkalain-lain nga anchor o sa mga nagkalain-lain nga programa nga gidalit kaninyo sa DYHP. No? Tatak RMN good na. No? So, quality good kaayo na. And magpasalamat mi ninyo for being with us in 2025. No, we received an award, no, sa Catholic Mass Media. Salamat kaayo ninyo, no, for the trust, the support, the confidence. Among paningkamutan nga sa 2026, mas nindot pa ang mga drama nga inyong mapaminaw. Mas nindot pa pod, mas tinaw, mas inspiring, mas makahatag og kadasig o kaalam para kaninyo ang mga tambag nga among ihatag ni Dr. Rene Obra sa mga pangutana nga amo ang madawat gikan sa mga suwat sa ato ang mga letter senders ug avid listeners. So salamat kaayo sa pag-uban nato sa 2025, magkuyog gihapon ta sa 2026. Taga Pinamungahan, Cebu, si Baday nga mao'y letter sender nato karong adlaw, guys. Ni padani siyang suwat pinaagis sa kiniyang Akong Suliran official writers page. Wow, naa sa Qatar si Baday. No, maminaw gid ni nato siya sa kiniyang Akong Suliran DYHP RMN Cebu ug sa YouTube account siguro nato ni si Baday. Kinaaman siya sa Qatar. Although taga Pinamungahan ni siya. Naaman ni siya napalit yuta nga tukuran unta niyag balay. Ang problema sa akong nasabtan sa drama na ay lain ni Clay nga ning-ingon na siya day kuno'y tag-iya anang yuta nalangan na hinuon siya larga balik sa Qatar tungod sa gubot magutong yuta nga iyahang napalit. So una niyang pangutana, guys, nakapalit ko og yuta nga nakapangalan ang titulo kang Brando. Wow, what a name. Apan nang claim man ang uban niyang mga igsuon kay wala pa kuno mabahin. Dili ba balido ang iyahang pagpalit? Okay. Akong gikuan sa imuhang drama, wa man gud pug ko kakita sa titulo nga gipatan-aw nimo kung giunsa nimo pagpalit. Remember, kung maminaw mo sa ako ang
ato ang programa labi na og yuta palit issue, I will always advise you and I will always tell you nga ang kung kinsa ng tag-iya mauro gyud makabaligya sa yuta. And kung maura pa makabaligya niya, the best way to know kung kinsay tag-iya sa yuta is kung kang kinsang pangan ang nakabutang dinha sa titulo or sa tax declaration. Kung naay titulo o naay tax declaration, dapat parehugnan ang nakabutang dito, no, as owner. And kung kinsay nakabutang dinha, mauy mo execute o mo pirma sa dokumento sa pagbaligya, which is the deed of absolute sale. Kunya kaning deed of absolute sale, notaryuhan ni, bayran ang buhis para mabalhin nato ang pangan sa titulo ngadto na sa nakapalit sa yuta. Now, ang kaning sitwasyon, mayroon sila nga wa kuno nabahin nila man nag-igsuon. Ang akong pagsabot ani is common ni siya nga yuta, meaning to say, posible nga ang ginikanan ni Brando mao'y tag-iya aning yuta unya ni panaw na. Umupanaw ang usa ka tawo, mahimo namang tag-iya ang mga tagtungod. In this case, si Brando ug iyang mga igsuon, butang talang na ay usa ka buok yuta nga 1,000 square meters. Upat kab namatay na ang ilang ginikanan, ang title na asangan sa ginikanan. So, kay sila may eredero, sila'y nanunod, sila gi automatic mahimong tag-iya sa yuta. Now, posible sad nga kay wa pa nabayran ng estate tax, wa pa na nabalihin. Pero sila nagitag-iya ng yuta. Ang pangutana, makabaligya ba si Brando sa yuta? The answer is yes. But, naay dakong but, ang bahin ra niya ang pwede niyang mabaligya. Okay? So, kung upat sila ka manag-igsuon, 250 ra. Di niya pwede mabaligya ang ubang parte kay ang ubang tag-iya ato, sa ubang parte, ang iya man pong ubang igsuon. So, posible nga mo ni nahimong sitwasyon, no? So, ang atong karuhon, pilay area nga gibaligya ni Brando. Ang iya harabang bahin or ang tibuok. Kay kung iyahang bahin, saktos Brando. Kung ang tibuok, nanubra ang pagbaligya ni Brando sa yuta. Okay? Ang ikaduhang pangutana, kung wala pa kuha pa ni mabahin ni yuta nilang manag-igsuon nganong nakapatitulo man si Brando ni ini. Posible ba nga gitrabaho ni Brando ning maong titulo or peke ang iyang titulo? Okay. Now, di ko kaingon peke ba ning titulo, but you will have to check. Akong pangutana sad, pagpalit nimo gisusi ba nimo sa Register of Deeds na ngayon bakang certified true copy ani nga siyag yun. Now, kung siyag yun ang nakabutang dinha, then you are a buyer in good faith. Kung dili piki ang titulo, unya authentic yun ang titulo pagpalit nimo, then wa kay labot kay ang imuhang limitation sa pagtuo o pag-rely sa authenticity sa dokumento is unsa man ang nakabutang in the official document, which is ang pangan ni Brando. Kung si Brando ra gid ang nakabutang nga tag-iya dito. Okay? Ikatulong pangutana, gi-appeal ko og kiha sa mga igsuon ni Brando kay nipalit ko sa ilang yuta ug nagpatukod og balay nga wala sila mahibaw. Pwede ba day ko nilang ma-appeal ani nga igo raman kong nipalit nga wa man ko mahibaw sa ilahang kasamok. Okay. So I think ang gihimo nga kaso, ang gi-file nga kaso sa mga igsuon ni Brando is para mabalik sa ilaha ang yuta, no? Okay. Now, ma-appeal gyud ka in a sense nga kung mo file man gud ta og kaso, kinahanglan apilon nato og kiha kung kinsa tong dili lang responsable sa maong akto kundi ang maapektahan sad sa resulta sa maong kaso. Muna atong gitawag na real parties in interest, no? So, dili ingon nga kontra ka but because maapektuhan man ka, di ka kinahanglan mo pakitag ebidensya, pero og sa maabot na ang higayon nga mohimo ng desisyon ang korte, whether pabor ni Brando og nimo or against nimo, maapektahan man ka, munang kinahanglan gid ka maapil. So ayaw naglain nagsabot, procedure na as balaod, no, sa pagkihaha, ana gyud na basta mo file tag kaso. Ikaupat o katapusan pangutana, wala na ko mahuman o patrabaho ang akong balay kay giadto ko sa nagpailang abogado sa igsuon ni Brando nga ipahunong
ang nagpanday sa akong balay. Pwede ba di silang mupahunong nga gibayran ko naman ning yutaa. Mulargahay baya ko og balik sa Qatar. Maapektuhan ba? Hindi kasuha. Dili pwede makapahunong ang abogado. Right now, manggod ang sitwasyon ani Baday mauni. As long as wala ang titulo na sa nga ni Brando, sakto ang deed of sale, magpabilin and there is that presumption of regularity sa pagpalit nimo, ikaw gyud ang giilang tag-iya ana, and for now naagid nimong tanan katungod isip tag-iya sa usa ka yuta ug sa sama sa and you can do anything no in the property, such as putting up a house, no. Now, unless ang makapahunong ra gyud nimo ang korte, kung naay court order nga ganang gitawag nga temporary restraining order or injunction. Kumingon ang korte hunong, ayaw sa kay ato sa ning susihon kung kinsa gyud tag-iyas yuta, ayaw sa padayog tukod din ha, then that will be the time nga mo patuota sa korte, kay korte na may nagmando na to. Pero kung ang abogado lang na sa mga isuon ni Brando, with all due respect, kanang kinsa man ganinang abogado ha, dili siya makapahunong nimo, no? So, pwede gid ka mo padayon sa pagpatukod sa imong balay. But, of course, build at your own risk. Kay, wa sa gyud ta kabaw, basin po gyud naman ni obra pong Brando gyud diring dapita. But ako po no better nga imo pong klarohon. Kay, buyer in good faith man ka, nagsaligra man ka sa dokumento nga naa nimo. Kay kung naa gyud titulo tinuod, ya verify po sa Register of Deeds, di man na nimo sa. No? So, ilang guk doon si Brando. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw. Happy New Year kaninyong tanan. Handumanan sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Regine. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, tunay na mahal. RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining sa kababay nga taga Hubay, Liloan, Cebu. Ang ato matatampo, nagdasingan nga Regine. Regine, kumusta naman itong akong gisulti ni mo? Hain na to. May bawa na ganit siya ba? Bitaw, nakadecide na ko, Dave. Oo, sa may desisyon ni mo. Yes. Yes? Yes. Gisugot ati ka. Uyab na ta? Oo. Yes! Uyab na mi! Woo! Ay, di na lang ko mahibong nga nung wa ni mo dugay-dugaya. Kay nahibaw ko nga in love yun kaayo ka ng Dave. Imong ba, na puro na lang yun, Dave. Maogani, ma. Ay, pero nga naman dahil tuod, nga dugay man mo siyang gisugot, nak. Aron may bawaan ako kung seryoso bagit sa diri nako, ma. Kung dili ba sa ingon anak kadali nga mapulan. O gato na lang manguyab sa laing babae. Ay, pero dak, dili biya na mao'y basihan para makaingon ka nga dili na gid magbinuang ang lalaki. Nahibaw ko, ma. Pero nahatag na nako ni Dave ang akong pagsalig. Og nahibaw ko nga dili ko magmahay. Nak. Ikaw nagmayo, ha?
Ikaw, gyud. Imo gyud kong patambukon, han. Ingunahan na ako kumupanggaan. Basin nun yung biyaan ko nimo kung mutambok na ko, ha. Dili, uy. Bisag malusyang pagka, di ko mubiya ni mo. Sus, storyara na nimo kay anniversary na to karon. Dili, uy. Mo gini tinuod. Happy anniversary, Han. Happy anniversary, han. Good morning, Han. Good morning, birthday girl. Ay, oo, no? Birthday mo din ako, ro, no? Galingawan pa ka. Magkita taon niya ha, sa paborito na itong restaurant. I-treat ka. Han, mahal man dito, uy. Ganahan ko og simple lang nga birthday celebration. Special ron mong adlaw. Mga sige na. Pangandaw na niya diha, ha? Kuhaon na ka mga alas 11, okay? Okay, Han. I love you so much, Han. I love you too. Han, unsa ni? Surprise. Ikaw, gyud. Oo. Happy birthday, anak! Ma! Happy birthday! Thank you. Han, Han, ngano ko taong nagluhod man ka diha? will you marry me, Regine? Of course! Yes! Han, what if kanimo i-theme na to sa atong kasal? Yes, pwede kayo, Han. Bisag kung sa laging gusto ni mo gimatuman. Thank you, Han. Excited ako sa atong kasal. Thank Salamat! you! Salamat! Ako nagit ka. Dugay naman kong imo, good. Akong asawa ba? Kanindot, paminaon. Dali na, maghimo na tag-baby. Ganahan ko kaluha na yun. Amaw. Unsay resulta? Wa gihapon. Negative. Mao ba? Sorry, Han. Okay ra. Lukawas ako. Han. Sa namang orasa? Wa pa gid mauli si Dave. Tagdugay na kayo siyang mauli. Dili man singon ani sa una. Oh. Wa ka siya mawadi uga na tungod kay hangtod karon. Wa paghapon mi anak. Mao ka. Regine. Ay. Oh. Si Kuya Marvin? Pasensya na gid kay day ha. Wa na gid ko'y nahuna-hunaan nga mapangayo ag tabang. Gipabahawa na mo gud mis among gipuy-an. Okay ra kuya, uy. Welcome ra gid kaayo mo din ni Karina. Salamat, Regine. Dali. Ipahimutan na inyong mga butang. Oh, ngayon nalasad nga niya mo. Aron, di sa may magbingaw din. Temporary rin ng amo, Dave. Kung makakita mig brato, mamalhin na mi dayon. Basta kay, welcome ra gid kaayo mo din hi. Salamat kaayo ninyo, Dave. Regine. Kuya? Ngano man ka? Ngano na kinuktok man ka diha? Wa pa gani mi makapahimutag tarong day. Nang mabdos pagit sa Karina. Uy, mao ba?
Okay ra na kuya, uy. Blessing na ang bata. Kami gani, gusto na kayo makaanak pero wa pa mi hatagi. Maayo man mo kay... Maayo man ang inyong kahimtang. Sige lang kuya. Andam ra gyud kayo ming mutabang ninyo kuya. Aray! Regine! Oh, hala. Naon sa manos Karina? Uy, basig mga anak na. Dali, dadon ako sa ospital. Pasensya na gid kayo ha. Nga kamo pa mo na di sa ospital. Pero sige lang day. Magdali ko kuli inig out na ko. Okay ra kuya, uy. Kami rin bahala ni Karina. Saan naman ang orasa? Wa pa man maabot si kuya. Hello kuya. Salamat kay nanawag na kitahon ka. Asa naman ka? Si Regine, Oh, kinsa ni? imong lambir mo katapos ang itawgan sa biktima. Biktima? Ngano? Naunsa man ang akong kuya? Nadisgrasya sa motor. O wala siya. Unsa? Karon nga, wala naman si kuya ni mo. Kita na lang mo mo sagop sa bata. Unya si Karina? Oh, siyempre, ano siya uban na to? Siya man may inahan. Sige. Dili sa dako sila pwedeng pasagdan. Labi na gid ang akong pag-umangkon. Nakatuog man di ko din ni Salaw eh. Tempa. Nga nang ngit-kit man kayo din eh. Hain man si Dave. Dili lagi ko! Nga naman rin si Karina. Kisa may kasturya niya. Di lagi na ko pwedeng padang imo apelido sa bata! Ako siyang anak. Nga di mo ipadang ako pelido. Anak? Unsay imong anak, Dave? Regine? Regine? Unsay buti pa sabot ani? Ikaw mo'y amahan sa bata? Dili si Kuya Marvin? Regine, pasaylo ako. Tubag ako, Dave! Sorry, Regine. May nitabo na namo ni Karina. Ug napababdusan ako siya. Salbahis ka! Salbahis ka! Regine, sorry. Pero si Karina na ang importante na ko karon. Siya mo'y inahans kong anak. Panglayas mo! Panglayas mo! Nagtuo ko nga kung unsa kanindot ang sinugdanan sa among love story ni Dave. Mausad ang ending. Pero lahi. Grabe kasakit ang iyang gibuhat na ako. Humanad to, ni-file dayon ko og annulment. Aron dili na ko makakita pa nilang duha. Dini na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Mao kita mga hikalang kaagi ni Regine nga taga-Hubay, Liloan, Cebu, uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nakalahan, tunay na mahal.